Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon nyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the sa point. pikas bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mobalik sa Sugbo karong adlaw aron mo tambong sa One Cebu Rally dito sa lungsod sa Dumanhog. Straight to the point. Kauban niya ang mga kandidato pagkasenador sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Straight to the point. Rally ni mahigala ni BBM, uban mahigala sa iyang kaalyado sa politika dinhi sa Cebu, ang One Cebu, mga kaigalaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia, og sa mga kinini ang senador sa Alyansa, mga kaigalaan. Pero kini iyang mga rally mahigala diri ra gyud sa pingis-pingis. Ang usa dito sa Liloan, ang usa karon padong sa Dumanhog. Wa gyud planong morali sa Sugbo, mga higala, Mandawi or Lapu-Lapu ba kaha. Nga mo pinaka baga gyud untang duot sa katawhan. Ngano kaha mga kaigsunan. Mo nagiingon alarms na dis. Adto lang sa probinsya dapit katong hilit-hilit na nga lugar. Straight to the point. Adto lang nas BBM dad dito. Kay basin unya hinuon og makantsawan og dias duol-duol. Atong pagtagad lubuntaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang kumilik ni Paybao nga dunay kahigayunan ang mga mabdos, mga PWD ug mga senior citizens nga makabutar og sayo. Atol sa eleksyon karong Mayo 12. Pinaagi sa early voting nga alas 5 sa kadlawon hangtod na sa alas 7 sa buntag. Straight to the point. Mo ni ang gigahin para sa atong mga buntis, mga PWD, mga senior citizens nga gusto may galang musayo o gabutar. Straight to the point. Samtang si Senador Raffy Tulfo ni insister nga dunay gyoy kalapasan ang Cebu South Bus, Cebu North Bus Terminal sa pagkolekta og bayad paggamit sa comfort rooms. Straight to the point. Tubag kini ni Tulfo sa ignorance of the law nga remark sa gobernador human sa pagduaw niya sa terminal. Straight to the point. Ay, good morning ni mo diya, Governor Gwendolyn Garcia. Ato ning balik-balikan mahigala. Bitaw miingon dito sa Gwenday nga ignorance of the law ko, no? Ay, maupay nag-ingon-ingon ignorance of the law. Ato ning balikan kini maong topic, ha? Asa man ignorance of the law di ay adto gov kanang di ka mabutang og CR gov nga para way bayad. Kana gyung CR, kana gyung comfort room nga bayad mo nay imo nya ang kanang musaway nimo ang mo imo inon ignorance of the law. Wa ba? Atong i-explain ang law, ha? Atong i-explain ang law para mahibaw-an mga sukid dig paminaw ani. Straight to the point. Ako nang itagag pagtagad pero tagstagsaon na nato mga kaigalaan, ha? Kay pati naghanap tag mga issues. Unya ato pa dito hatagag pagtagad itong adlaw Sabado. Unsa bang hitabuan na busy man tag kayo sa itong komentaryo unya dayon naman tay bisita kay ako manggigahinag mga oras ning ato mga mayoralty candidates. Wa na ko ma-take up mga kaigalaan nga na may mga streamer daing gipamutang ang mga skywalk dekin sa Cebu City. Pila man ka skywalks ang gibutang ang streamer nga kanana ang we support the legitimate governor Garcia country kuno ang Cebu.
Wa ko makadiscuss pa anak mahigala karon atong i-discuss kay unsa ba pud mahigala ning vlogger ni Governor Gwendolyn Garcia. Tanawahan nalingaw na ba ko mga kaigalaan na pud unta ining atong mga issues unya na mga mayoralty candidates. Mo na akong gifokusan non pag-interview. Pero iya man gitang pabalikog hisgot gyud niya murag kulang spansin siguro ni. Boy no puniton ko ning mong issue pero di ka puniton imongan. Aron di ka musikat ha. Pero siyempre maigo gis Governor Gwendolyn Garcia kay iya man ningaan dito. Daghana ini oy, nay mambaling, nay bulakaw, mabulo. Astan sa Tipulo Mandawi, ibutangan dito nga Garcia Country. Kunya, kinini ang naka-aligre pa yun mga higala kay ako lang inyong aligre. Wa man ko magka-discuss ini pero ako gyud nag-i-discuss karon kay kami na pos DYHP magipasangin lang ni vlogger. Wa babae. Gipanguha na lang tanan niyo dayon kung say problema diha no. Di kay mamasangil pa mo na mo. DYHP magipasangin lan oy. Karon buntaga may gala kita gipasangin lan nya kita ko ni namutang ang streamer. Wa babae. Bueno. Ato nagisgutan ko. Dili talang yun ni kalimtan vlogger. Kaya mo arin ako mahisgot na kong mga mayoralty candidates. Mangita yun kag pamagi nga pabalikon kong discuss ni mo din ng Governor Gwendolyn Garcia, ha? Bueno. Atong balikan, ha? Vlogger, atong balikan, vlogger. Atong pagtagad kay namutang og streamer. Unya, sa lain pa gyud si Governor Gwendolyn Garcia, maayo kay vlog istorya mga higala ha. Upo istoryahon makigilaan maingon nga kini kuno pag El Nino iya kuno gitabangan mo to mga higala gikubkob tong base to mga higala sa kini ang Mananga River. Kay aron kuno na hingkuan na ang tubig ni okay na kuno nya ubanan pod mga higala puryabuyag sa Abuino kuan naman po ni kay kini ang simpre paningkamutan na po nila with all due respect mahigala sa mga nag-edit sa video, siyempre soldado po sa Kapitolyo ayuhon po na nila din nga kuha no kanang pagbutang na nga ma-edit sa gyud no mayang pagka-edit sa video mahigala nanak kuno hay tubig. Og imong paminaon si Governor Gwendolyn Garcia mo na himo kuno hay hero. Unya, iyang i-explicar mga higala, di gyud sa manaog, di gyud sa kay gi-question niya mga higala, mo ni mauna, ato nang gi-explicar nga exempt doon na exception ana mambalaod mga higala nga dili maka-suspend under sa kumilik mga kaigalaan nga provision, ang exception ana ang ombudsman. Pero hala, kuan gyud siya na, pero wabay ta matingala mga higala, daan naman gyud siya. 2012, wag hapon ni manaog, matod pa niya 2012, murag wa makalimot si attorney Pachico Chiking Sharis ani nga niingon mahigalas Guinday nga over my dead body. Napagidi ay ni kaso inday ken sa 2018 inday. Napagidi kaso sa 2018. Wa pon mutuman sa balaod. Dili man ni bag-o karon ikatulon strike 3 na gyud kadi ay da Governor Gwen. Ya karon patuhon na pud gyapon nimong tao nga ikaw gihapoy hero, mo ni mauna ato ni discuss rumbuntaga. Nya mamutang mo mga tarps, mamutang mo diha og mga streamers, og mabulyaso kami pasanginlan. Unya mo lagi na kong giingon, Quarry, panguhag sanan gravels, bas og graba kuha dito sa Mananga River. Unya, kaya nasakpan man, doon na may kaso sa umbod sa manmingon, na nag-diesel tra. Wala rato, dito ingon nga quarry nga sanan gravel, kung nagipalaw man. Gihinluan ang sapa. Maura po ni kining streamer ha, ang streamer mga kagalaan. Ibutang-butang streamer niya nasakpan man, gibash man, gipanguha. Kuhaan ninyo, pero ayaw mo pa pamasangil. Kami pa hinos DYHP, mapasangil lang. Karon mo tagan tanig pagtagad mga higala suban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Now, point. aritas to mga hisgutanan mga kaigsunan. Labot sa natad sa politika. Unya, mo lagi na akong giingon. Ang akong oras may gala tong Sabado ato man interview si Yogi Ruiz. Natong pagka-Biyernes, interview to si Julito ko.
Pagka Sabado si Yogi Ruiz, karon atong schedule si Engineer Nestor Archibal. Unya sunod atong schedule si Raymond Garcia, dayon si Mike Rama. At interviewon tanan kining ato mga mayoralty candidates. Naplano po ta kong mo invite sa Mandawi og Lapu-Lapu pero wa nay oras, no? Sige lang, ato na siguroon Cebu City, no? Kay Cebu City naman tutog province may ko siguroon una. Pero daghan kog plano o panalitan wa pa matandog ining vlogger. Gidisturbo man tayo vlogger de ako na lang ning giusab gamay na tong plano ha. Karon bitaw ato lang na balikan mga higala kay ni ay mga streamers gibutang naong ni Governor Gwen Garcia. Kami na masas DYHP mo gipasinginlan. Busa ato ning isgutan mga higala na wa na ba to koy plano mo isgot kay pero niya naman po ni iya ato Sabado nalingaw naman ako ato mga higalag issue, no? May pa ako tong kuanan ha. Sige lang, karon ni araman to naman tay mga pictures ako ibalik gamay may higala pero gipanangtang na kay gibas man. Straight to the Now, point. atong balikan mga higala, kining tanawa ra god ang mga kapitan, mga mayor o uban mga higala, mga leaders probinsya, ang narrative ni Governor Gwendolyn Garcia ana patapukon ng mga mayor, patapukon mga kapitan, maingon din na nitabang ko sa Sugbo ug mauni akong nadangatan ang pagkasuspenso. Pabiktiman kunuhay, pabiktim isi. Pasilan gob no pila ka tawo ang imong gipangkiha gob. Ha? Bisag mo comment lang gani in town sa comment section. Hala, patulan gid nila. Nya karon na bawsan mahigala dunay kaso nga naigo. Pa-victim dayon oy. Pa-victim. Nya mingon nga dissertation to nga gipalawman aron ng MCWD mo kana maipon mo adag edit pre buyag, no? With due respect sa mga editors sa video editors mahigala niya kay sakto sa konsuldo mahigala sa Capitol. So, siyempre kinini ang ila po ng trabaho, no? Nya ilang amo Gus Gwen di ayuhon po nag-edit may po pag-edit mahigala na tubod ng tubig pagkahuman og bulldoze mahigala daghan truck nga nakuha sa ang grabe nan kana kwari ang gihimo matod pa mahigalang Ombudsman Martires kwari kini sa San and Gravel nasakpan man mingon niya nagdiselt dili kwari diselt. Ala palusot yung istorya gob, ha? Karon mi tayo palusot di sa Manaog sa Capitol. Kay ang palusot may galaki. Mo ni kumilik, ika-explain ko na ha. Pero daan pa magkango Manaog. Strike 3 naman ang imo. Kay doon naman din 2018 pa din no? Oh. Napam nga din ka 2012 wa ka Manaog. Nakahinumdo mahigala si Attorney Chiking Sharis nga miingon ka nga over my dead body. Pag 2018 doon na pa day kay laing kaso, ha? Naghanag kaso ni Mogoboy, ha? Nya karon di na po ka Manaog unsaon naman lang ka? Wa gi pulisad nga maka implementar wa tanan inana ka kahawd. So unsa naman ni kutob lang mis pag-amam nga lay sige na lay buutan man sila lay. Kanang preventive suspension no misleading na po imong gihimo nga kuno mao ni ako nadangatan gisilutan. Di ba silot? Preventive suspension ang tuyo mga kagalaan aron muhawa ka diha mawa ang imong influence na kay kanang mga dokumento na very sensitive sayon kay ninyo itamper diha pandoktora ninyo na dinha pang-usbo na ng mga dates sa uban pa mo na likayan sa ombudsman ang maka-influence kasi mong opisina o ang pagtamper ang mga dokumento mo nang preventive suspension di man ka maminaw preventive suspension unsa man another disobedience na po na lay. Ato lang nga katawa-katawa ha. Kwari sa San and Gravel, kwari. Nasakpan man mingon a dissertation. Mo ni ang narrative nga yang itugan ngadto sa mga kapitan, ngadto sa mga mayor mapaluy-luoy ni dito pa victim. Pariharan ni mahigala, ako balikan ang dapita. Pariharan ni sa mga streamers, gibutang streamers. Pagpamutang sa mga streamers, mga kaigalaan dito sa Cebu City, ha? Nanubra siguro ilang mga tarpulin ba ilang mga streamers hasta Cebu City gibutangan. Unya wa man makauyon mga tao na bash man negative mag-epekto. Unya gipanangtang kay negative mag-epekto. Unya mamasangil pa namong DYHP. Kanawa na ko na example kini netizen mo nagkuha ani. Gibidyuhan is netizen o sa may gibutang zoom in kuno daw niya freeze para ko mabasa ha tawa. Kana
Wailain ana katong mas klaro-klaro nga kuan patubang sa ni. Kana. We support sa gibutan diri. We support the legitimate governor of Cebu, Gwen Garcia. Cebu is Garcia country. Matod pa sa Binisaya pa, kami ni suporta. Kami mo suporta sa lehitimo nga gobernador sa Sugbo, Gwen Garcia. Ang Cebu, nasod Garcia nga nasod. Kinsa may namutang ana? Nganong kami mas diwa HP may pasanginlan? Matod pa yung imong vlogger, gobno. Asa man nagibutang? Mambaling, Bulacau, Basak Pardo, Dayas, Mabulo, Tipulo, Mandawi. Gipamutangan anang mao mga streamers. Kana sa Tipulo, Mandawi siguro day, pahimo siguro ibutangan kay kuan naman Mandawi is kuan man makabutar mag-governor. But ang Cebu City, pwede gapon lang butangan. Actually, kung na-okay pa ni day, mayo pag-feedback. Ano mingon na sila nga, liman ka na ha? Nagi nagbutang nga Garcia country ang Cebu City. Nga naman, kinsa may makabenepisyo, analyze na gano'n mayo. Analyze na mayo, ay may pasangin nila, Mr. Vlogger nga, kamo di wa HP, mga uplok mo. Kami ko na nagbutang, ha? Waga ba? Mayo pa ni mga higalang epekto, mingo man nga, laliman ka, astang Cebu City, god. Support ko sila, bisag, dili, makabutan ang Cebu City, pero na mga streamers gawin. Ngano na sobrahan kadaghan inyo mga streamers? Kaya ako nasuroy ko mahigala sa North, katong pag Semana Santa ba, nagbisita iglesia ko indaykin, namugay kong kaugalingong tulumanon ba? Kanang bisita iglesia, nako'y kaugalingong tulumanon, anak pod, matag Semana Santa mga kaigalaan, medyo, before ko mubatbat anang Birnes Santo, kinala makatuman ko anak. Karon Birnes Santo hawa ko katuman tanan. Unya ni batbat ko medyo kay ko ano tong pagkabatbata kida. Lahi sa una ba. Ako nang tumanon tanan ako akong kaugalingong mga tulumanon ana. Agi pod mga higala sa kining ato pong mga tahas o protection sad mga kagalaan no. Mao man ito sekreto, Ginoo man ito sekreto mga higala. Sinyato ko sa norte, pag adto ko sa norte, kanabitang bag-orong ko anday nga sikat po kayo sa San Remigio. Ako ang kakatubit ko itong interview si Bishop Ruben Labajo, sayaw ang adlaw, ni adto ko. Sa Kapalinha. Dito napita mga kagilan, pertin naghanang mga streamer si Governor Gwen. Si Pam Baricuatro nga iyang kontra. Bida, maihap na ang iyang streamer, usay di kakakita, sunod na po pila ka meters lang, na ano po daghan, nasobrahan kadaghan ng mga streamers, nasobrahan kadaghang tarpulin, tugos kadaghan, yung pamutang Cebu City, uban. Kanya, karon, Mr. Vlogger, Governor Gwen, di man nakapasangil siguro ang pamila, kay umamasangil sa pamila, mingos pamila niya nga, ay, nagkuwag mga kung mga tarpulin, wag gani tarpulin sa pamilya dito. Abot karon kay do na may nagka-ingon nga do na naman ko ni mga ni support ni pamilya day. Tan-aw nga sa pamilya ba ni saka na ang rating, ni saka na ang mga konpod mga higala murag ni kuan na ang bandwigon ba. Kaya sa social media daog mas pamilya. Ya dito sa field gyud ni saka na iyang rating dito kumbati na mo na nga nanapoy daghan ni support. Matod pa do na ko ni streamer si kuan ron. Nana ko ni mga tarpulin. Kaya kung tanaw dito ko mag-ihap sa tarpulin, pildes pamilya dito. Pero doon ako yung nakasulti na ko nga doon na ito na namutang dito. Kaya doon na ako na yung mga tao ko nga kwan, ni pick up na ba? I-pick up naman mga higala. Delikado ka ni si Governor Gwen karon. Mabitan ang sa puto na kayo ni. Doon na yung mga ni volunteer nga nagbutang dito mahigala mga tarpulin. Muna kini karon sa Cebu City. Nagbutang mahigala streamer. Mga streamers. Tingali dili nila mapasinginlan sa pamilya kay basig tubagon sa pamilya nakuwang pa ba ako mga streamers dito sa probinsya kanana ba inon city. Unsay gihimo ining vlogger? Kamis di ba HP may gipasinginlan? Unsang hitabua mahigala tanawar ko no? Mo na ilang mga streamers asa man tong pamilya streamer dong para makuandong mo na Gwen og Soko. Asa man ka pam nga streamer? Naa ka diha dong. Kanin sa ubos. Dako ang kang Gwen, dako ilang Soko ang pamilya gagmay mo streamer oh. Nagipamutang gagmay. So, unya kani kung papahimo ana mo gasto ka manggagod, ha? Karon baliktad sa Cebu City dong. Tawag ko dong. Ang sanay mga kuana, Mambaling, Bulacau, Mabulo. Ha?
Kani kini gibutangan og streamer kini mga skywalk diha, no? Unya karon kisa may makabenepisyo ana. Kini kung okay pa unta ang feedback ani day mingo man nga ana, okay na nga naman do naman goy mga prangka pagkistorya ato analisar og maayo ha. Mr. Vlogger, nganong kami may pasinginlan mo sa DWHP? Kinsa may makabenepisyo ana? Ha? To be very honest, kung atong i-evaluate, si Gwen may makabenepisyo ana day. Ha? Kay ilang argumento nga kuno gibutang ni sige sa nagbutang para bugal-bugalan si Governor Gwen. Tinulay kisa may mo butang in taon ana. Tingali dunay siguro lain siguro unsa ba? Imbestigara inyong kampo. Ayaw kami pasangin list DWHP. Kay tinuray lang makabenepisyos Gwen kay daghan ang mga taga-probinsya nga nanarbaho diri sa Cebu City. Munang pwede ra nang butangan day inday. Actually day pwede man ang butangan day. Nga naman naamay mga taga-probinsya daghan kayo manguli sa probinsya. So kuno hay inyo nga we support the legitimate Governor of Cebu, Gwen Garcia. Cebu is Garcia country. Na akong challenge, simple naman kamo doon naman mo intelligence funds. Ha? Gastuhin ninyo, na may mga CCTV. Tanawang CCTV, kamo mo imbestigar. Magpatuo mo maayo mo imbestigar. Ha? Aron magawas ang kamatuoran ba? Pangitaang CCTV, na may daghang establishments na ada, na mambaling ko na, Bulakaw, napay Mabulo, napay Tipulo Mandawi. Asyaro, makitaan ka na kinsay nagbutang sa streamer. Ha? Kuha ang CCTV, imbestigar ra kisay nagbutang ng streamer. Aron makatuo mi ba nga kunuhay lain ang nagbutang, ha? Di mo kapasangil pamila kay pamila kuwang og streamer. Mayong pamila ayaw ko nyog bugal-bugaling pamasangil na nagkuwang mo akong tarpaulin sa probinsya. Wala inyo pasangilan kami sa DWHP ginganlan pa mi mga uplok mo DWHP sa ingingon day. Tangtanga na kauban ninyo, oy, kabuang ninyo, oy. Kami pa giinan mga higala. Anong mamuta usabay among interes pagpamutang ana in taong naong ni Gwen din ha, na streamer. Pila may kantidad ana. Unya pagsugo pa nimo ana, manugo pa ka. Ha? Og doon na may kwarta, ipalit na mo ginununan. Kaminos, baya ka na mo, ha? Mr. Vlogger, inyong sa mo giyon, mga pobreng alindahaw nga nangitag kapanibaan. Ang sinultian mahigala ni Gwen o kining iyang vlogger mao yun. Ha? Bida ka mapahitason mo rin yung tag-iya. Mao di ay nga, di ka manaog sa Capitol Gov. Mao di ay nga, ang inyong sinultihan politika mapahitason kay Cebu is Garcia country di ay. Sayon naman na, analisaran ninyong maayo. Tiya mo na, kami pa, kamo DWHP, hoy nga naman taon. Ang isa may pasanginlan mo, kami DWHP. Jesus Marusip. Ay noon, ako kang i-challenge, mangita dito og CCTV, unyag, ang nagbutang na si Goliath panalitan, da. Adawa, nagyo ko. Di nagyo ko kalimot na kami da DWHP, to man. Ilado man ang among mga kwan. Ano, manugo pa bata, makabayad pa ta? Kami nos bayad ka na mga pobreng alindahaw, mga kami dire. Pero kami, Mr. Vlogger, no, ang among kwarta dire, Mr. Vlogger, hinaguan na mo ni. Tinarbahuan na mo ni. Dili mi kawatan. Muna akong iprangka-prangka, ha? Nya kining kwarta na mo hinaguan, dili na mo ipahimo ng tarpulin, oy. Kada ko ang imong pagpahimo ng tarpulin, pila ka kantidad na nagpagpahimo, ana. Napay naong ni Governor Gwendolyn Garcia. Napay marka. Nyang panapton pa. Bayla ka buok. Nya kining among kwarta nga dili na mo kinawat, tinarbahuan, siningta na mo among palit, ana. O sa may among makuha in taon. Jesus, uwa kay laing mapasingilan kami pa Diyos DWHP. Doon sa man yung pag-analisar in taon, ha? Mora niya, pamina mo mga kapitan, kay patawag mong Governor Gwen, doon ako'y nadunggan, mga mayor, ang narrative ani niya, sa mo'y hero, nga, atong gikuan ang quarry na sa San Gravel, matod pang Martires. Nasakpan man mo siya, akong gipalaw man, gihinluan ang kuan, nagtatawa, ang tubig ni kuan na, niniuki na niya muna sa MCWD. So, mugawas kunuhay siya hero, unya, pabiktim ang effect, murag way daghang gipangkiha, mahigala mga pobre gipangkiha, hasta mo comment ikiha, daginuto nila. Kaluoy taon,
Hulga-hulgaon pa mga higala nga kining vlogger hulga family of lawyers na may battery of lawyers. Hadlok tao ng mga tao. Unsa naman lang ni atong pamaagi dinhi? Ang atong liderato tungod sa mga tao mo sunod kay na hadlok. Unsa man tanang kalakiha? Mga hadlok na lang ang tanan. Kay hadlokon. Unsa ni kalakiha mga sukitig paminaw? Nakaron. Mo ni yan narrative gato pa victim na tanawa rigod. Kamong mga mayor karon presidente ang tamudan, mga kapitan, mga tao des probinsya, manay pa victim ni sa dito kunuhay. Nya hasta ang kasilyas nga bayad, 5 ang wiwi, ang oo, Jis, sama na pa victim gyapon na anak Governor Gwendolyn Garcia. Pa victim gyapon ka na gob. Pastilan karuhon tala ni. Kini analisarag maayo. Kinilandaan mahigala ang pagpaprinta ni makabayad ka magyud ani. Bida kay ikaw kay katawanan kay ba? Asa mga tawa lang sa among janitor ni mahigala magkatawa lang taon. Ngano mo gasto man among kwarta hinaguan namo, among kwarta nga dili kinawat, among ipaprint anang kanang streamer, mapaprint pa niya kami pa mamutang. Pila kay gasto ano? Pila may gasto ana? Ang pagpaprint landaan, ikaw boy kay pila may gasto ang pagpaprint landaan. Unya ang pagbutang pa ng streamer. Kana gani mahigalang mo atras kabayad gani kag 5 pesos sa nagpatras ka bata bisag bata pa na or JS ba ka sabot tay suguon nimo na karong dong ibutang ni dito dong ikaw it dito dong Imbestigara tanawa sa inyong kampo, Mr. Vlogger, Governor Gwen, tanawa sa inyong kampo. Mayroon ba ka mo dag inartista, ha? Sa may nagbutang, ayos, pastilan, oy. Kamaayo gini mo, oy. Kamaayo gini mo mudag, inartista. Di ka manaog, karon daghang kagkatarungan, dili mo naog. At 2012, sama ka, waman sa gapog ka mo naog, dili karon kay duol naman ang eleksyon mo ni mo una. Dili to gamitag balaod, ha? Kay mo uni ang technical. Unya kadto di ay pagka December 2012 inday ken December pa man to. Layo pa mang eleksyon. Ngano magyapon ka manaog? Nyatong 2018, inana ka kahawd, wa na gyud makabadlong nimo. Unsaon naman lang ka na mo, amo lang kang amaman. Gob Gwen naog na, gob, ha? Sakto na gob. Mura ka nang kalakiag katong makinumdum lang tamay kala tos lalay bang buaya. Ang nakakaon og tao mga sukiti pa minaw nakapaak og tao, dili na lang ta makakuha na gyud makakuan. Makabadlong hasta mga pulis nga tuwa dito way nahimo. Hasta mga tao nga tuwa dito way nahimo. Igo na niya, lay, ayaw, lay. Buutan man sila, lay. Iklaro diya, ha? Tanawa sa inyong grupo, sa inyong kampo, kisay na mutang. Nganong ka may pasanginlan, diwa HP. Tiya mo na mo nila kaparat ninyo. Ha? O nisalir pa ni, okay pa ni, mingon sa data, tanawa, hastang Cebu City, musupport na mo. Ang mga taga-probinsya nga tuwa sa Cebu City, ni support. Yan karon kay gibas man. May una dili kami may namutang anak. Dili kami namutang kanang diwa HP. Nya pay lain ay pakita na ko ninyo gibugal-bugalan. Kani gidit-idit ni. Tanawar ko do hasta ganing kay Sano Country Mall gibutangan na Garcia Country Mall. Kami na po'y pasangin li ani Mr. Vlogger. Kani Kanawa Garcia Country Mall. Kana gi-edit man na. Be gamitin ninyo og unsaon ninyo pag-trace ana kinsay nag-edit, kinsay nag-post ana. Kay basig kami na po ni WSP ha, na kami na po pasangin li. Atong karohon ni mga sukid di paminaw so bantay-bantay lang mo mga kapitan, mga mayor, mga kaigsuonan na to mga subuanon. Kami sa DYHP, kami gipasanginlan ining Governor Gwendolyn Garcia ining iyang vlogger nga kami mo'y namutang sa streamer. Tiya mo na. Unsang klasihan na mga higala, ha? Balik ta streamer dong, kay kita na bagi pasanginlan dong, ha? So, mo ni mayo mo dagmog na mga istorya. Pag himo-himog istorya mga sukitig paminaw, sa na, di ba na himo-himong istorya ha? Kami ko ni namutang. Unsa may interest na mong mamutang ana in town, oy? Palit na mo nagmunggos diri sa kuan, palit na namin panudan. Ay kami nosgo ka na mo. Bisag amo ning pinibre ning amo diri, gaokra-okra lang mi diri, ha? Pero di mi mangawat. Mo na among ipaklaro gyud.
kining among kwarta di ni kinawat, hinaguan na mo ni, among siningta ni, gihaguan na mo ni, mo na nga naami na dawat kwarta, silduhan mi mahigala sa mong paghago, nakapalit daw mig munggos-munggos sa dire, okra-okra, ha? Wa mi budget anang ipamutang streamer, oy. Inani ka bakakon og maghimo-himuon og istorya Governor Gwen, inani ka Governor Gwen, kini imong vlogger, inani? Straight to the point. Inani ka o kini imong vlogger, ha? Saman, karoon talaman ni imo ni o ang imong vlogger lang. Ayaw may pamagpasangin li. Ikuha ala na sa way kusmod ka na, tanaw ninyo murag, ayay, wa man mo sa pabor ng mga tao. Kuha lang sa way kusmod. Dili kay mo pakapin pa mong pamasangil, di wa HP pa'y pasanginlan. Ka, lisod sa ng kalakiha. Ha? Sa ng kalakiha. Ikaw may nagbutang-butang na mo, anigob, nga di wa HP? Kaya minimong inanaon? Abo inos Martires, imo man sang butang-butangan. Kami, di wa HP, imo may inanaon or kini hunahuna ra ni sa imong vlogger? Mana maka ipaklaro ko no? Kaya di mahimo na mahigalang nya kami mo hilom lami aning kalakiha, kamoy sobra na gyud mo kahaw din he. Murag noon Garcia country man mo nang haod. Pero ang katauhan mo ay pinakahawd sa tanan. Atong balikan mahigalang atong konstitusyon og kinahanglan ang mga tao masayod. Masayod ang katauhan mo na nga ang atong konstitusyon mahigalang nag-ingon gayod nga ang sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1! Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Karong buntaga mahigala tagantag pagtagad ang atong interview sa atong mayoralty candidate mahigala nga ni karon sa atong sibianan aron sa pagpadayag sab sa mga tao nga gitagaan gyud higayon mga kagalaan para nga masayod sa mga Subuanon, no? Og kini mga Subuanon matud pa nila mga brilliant nga mga voters ni, ha? So kung mga brilliant voters mutan-aw sa ginasag mga issue sa gyud, no? Although watahibaw mahigalas masasad unsa sa ila pero usahay pod posible man sad mga kagalaan nga ang mga tao maminaw gyud og kinsay angayan nga butaran og posible nga ang mga tao mutan-aw gyud kinsay angay mo dumala og posible nga ang mga tao mutan-aw gyud og kinsa may maayo nga hatag og kaugmaon sa atong dakbayan, no? So although inig-abot na sa panahon mahigala sa aktual na gyud tuan na magito sa aktual manghigala ang final na gyud na nga pagbutar. Pero ang pag-shade na dito, depende naman sa mga tao may galagkin sa ilang i-shade dito. So karon mo na nga atong hatagag kahigayunan ang atong laing mayoralty candidate may gala si Engineer Nestor Archibal nga niya karon sa itong sibianan mga higala para nga ato sang matagag pagtagad, no? Ang iya mga plano o atong dugang pa nga mga masabtan sabgikan niya. Engineer Archibal, mayong buntag sir. Mayong buntag sir, mayong buntag attorney. Mayong buntag sa tanan nga nagpaminaw sa istasyonan. Na live daron sa DYHP o sa atong sister station ng IFM o ingon usab sa atong mga social media platforms. So, yes. Kumusta man ka? Mayo lang, pagaw. Pagaw-pagaw gino. Grabe, labi na karon nga pila ka adlaw na lang gud. Kamay na lang, mga 8 days actually. So ang inyong kampanya gikas buntag pa dong sa gabi, unsa oras sa makasugod, unsa oras 5 o'clock until 1 o'clock. Kagabihan, no? Gamay na lang kayong tulog, Attorney Rufil. Kuan lagi gihapon. Kumbati lagi gihapon, no? That's correct. Yes. Sige, okay. So arita mahigala ni Engineer Nestor Archibal usa siya mga kagalaan sa mga masabot nato nga doon naging grupo sa gyud, no? Kay BOPK man inyo, Engineer Archibal, no? Yes. Okay. So unang higayon dili ni unang higayon kay naka-interview naman tanya sa una pero karon mayor naman gani ang gidaganan, no? So muna nga mga taong Subuanon gusto sang masayod mga kagalaan sa background gyud ning Engineer Archibal. So siya usa ka engineer pero kini yung pagka-engineer usa man ni civil ni electrical or electrical engineer. Electrical din man kan graduar ani Engineer Archibal. University of San Carlos. Okay. So kini ang sa imong experience pod sa panarbaho sa public service o ingong sa private sector dunay unsa may imong mga experience ani para mga Subuanon makaingon sila nga angayan gyud nga ma-manager ni sa atong dakbayan si Nestor Archibal dunay capacity ulo kay bawo man ta dugay na magika sa serbisyo sa gobyerno pero ang mga tao gusto sang masayod ini managerial position nga imong gi-applyan karon sa katawhan. That's correct. Oo.
So, okay. Yeah, Sa oh. private sector, which ako, usa ka manager or president sa NE Systems Inc., diferensya kayo sa government. Because kung andi manggug ka sa kanang private sector, ang imong giuna, we call that as we start at the end in mind. So, meaning to say, kung maghimo kag building, ang imong gitan-aw na human na bang building, unya, unsay suod sa building, unya, pilay cost sa building. There is a city government o sa government, unahon nimo ang pilay kwarta, unya, tukod ng building, wa ka kay bawag unsay dagway. It might be naa kabalo ka in a way, but sa detalya wala. So that's why when you budget something like a building, pareha sa CCMC, ibutang na nimong kwarta, magsigi kag patubo. Until such time nga wa mahuman, dako na kay kag nagasto. Sa private sector, nayo sa ka project, ang project kay bawo ka unsay mo gawas, unsay dagway, kay bawo sa kapilay cost. At the same time, na siya certain time nga mahuman. Sa ato, wala tay gitanaw nga mahuman. You just imagine CCMC, 12 years na taana. Kay ikaw usaman ka businessman, unya ikaw may president po sa imong company, no, engineer? Yes. Oh, so mo tong mga panahon, sa public service nimo, okay na ba tong signal dong? Mura maglawom ko dong. Palay ko no, kuhan ko no. Okay na? Okay na, ikuhan ko no. Okay, sige. So atong pagtagad may daghan tag mga topics ani karon, labi na kay na hisgutan ning CCMC ato gadang hisgutan ron mga sukintig paminaw. So si Engineer Nestor Archibal, dugay na ka sa panerbisyo engineer isip konsehal sa Dakbayan Sugbo o wa ko masayop number 1 councilor ka pirmi sa Yes, North. Sa North District. Yes. So masabot na to na nga medyo pinangga kas mga tao gyud nimo kay number 1 ka man pirmi. Pinangga at the same time maninguha ka. Maninguha, oh. Ka trabaho lang unya dili ka padung sa ground. Oh. Wala. Pila ka tuig na magyud ka nagserbisyo isip sa government 1 sector? year sa barangay, more or less 18 years sa siyudad sa Subo as counselor. Okay. So doon ay panahon kay 18 years man doon ay panahon nga nahunong ka, so in-concentrate ka sa mong business. Yes. Oo. Pero dili ba maka-afektar sa imong business nga anoon nakita man nato no nga konsehal ka pero ang imong business di mabian? Mabian in a way, but kinahanglan mo gud ka nga mangita kag schedule nga tarong. So sabi ni Sayat, maibahig nimo. So if you are a good manager, ang imong buhaton delegation, imong gamiton ang ubang tao para mo trabaho nimo in a way. Oh. So kini si Engineer Nestor Archibal doon ay capacity ni as mo manage mahigala kay manager man sandaan og president mahigala CEO sa ang kumpanya sa ang negosyo. So doon na say capacity, no? Pero kini magong syudad mga kagilaan lahi po ni mo pagka-manager din nya ang pag tingali ka na bang usapon ha ato ni sigutan kay pagpadagan siguro okay na. Ang problema ini ka na pagpaduong nimo dito sa pagdaog mao sa na itong pagtagadsad. Pero kini BOPK maning ila medyo dunay pundok sa ni. So mo ni atong hatagag pagtagad mahigala ang iyang slate, kumusta ang ilang kampanya sa North mga kaigalaan? Posible kay number 1 councilor gani permi sa North, so medyo bilwik siguro niya North, pero kumusta ka pud ang South? Straight to the Atong point. balikan mahigala si Engineer Nestor Archibal, siya igsuon mahigala ni Attorney Noel Archibal, no? Duha sila ako nabawaan nga mga public figure ba katos Noel o kini si Engineer Nestor. Pero pila gyud mo kabog igsuon day sir? Upat. Ang uban dili kayo expose politika, no? Yeah, ang akong igsoon sa engineer, another one engineer na sa US. Nabalik na. So tulo mo ka engineers o sa ka lawyer? That's correct. Oh, so lipayas yung ginikanan na sir, no? Bitaw. Kaya gikan sa taga Bukid man mi. Asa dapit kayo sa bukid Sirao. ninyo? Sirao? Ako dito ko natao sa Sirao. Oh, Akong okay. papa is a farmer, Ang imong mama? maestra. Oh, so kuyaw sa inyong background ay no nya, so believers education gyud. Yes, that's Oh. why maugi na akong focus during the time nga nahimo kong konsehal sa barangay at the same time karon. Because I have scholars. Asa may maguwang ninyo ni Kuan, ni Noel? Ako Ay, may ikaw kamagwangan. Kini imong mga scholars unsa man ni na kay imong Kuan? Grupo unsa man tong Kuan na? Okay. I started this in 1996, no? Kay konsehal man ko sa barangay. And I realized nga bisan ako taga Bukid, I was able to succeed because naaman ko edukasyon. Kung wala pa, wala dyan ko mahimong electrical engineer and one of the top electrical engineers sa Pilipinas kung wala ko'y edukasyon. So, pagdagan ako, tingon ko nga inyo kong tabangan
akong ibalik akong sweldo sa barangay. So I was able to do that. That's why it started in 1996 and until now it's still there. Oh, sa barangay pa to nasugod yun. Barangay 1996. Oh, so doon na po kay mga daghan na kagraduan na di Yes, no? yes, daghan na kayo. Oh. And in 2001, being a counselor ako'y 4,000 nga sweldo. And right now I have 140,000, so I give it also to the community. So wala ka mudawat sa imong sildo, imong gihatag na? In a way. No? So Oh, okay. So kining imong pag konsihal dire sa Cebu City kay masabot sa nato number 1 councilor ka pirmi. Inigdagan nimo number 1 councilor ka pirmi sa North. Kini ni ang unsa may imong kuan passion lang nimo ni nga modagan ka or unsa may tabang lang ning imo or kan kay dako ba yung oras pod mga gasto nimo? yes. Well, kani nidagan ko because I want to serve. And the second one is I want to be I would like to share and contribute, no? Sa akong nakuha from the private sector when aron pag-contribute sa development sa syudad sa Sugbo. Considering na naasad ko sa party nga nagtanaw para sa kayuhan sa tanan. So that's why we call ourselves as BOPK family. Oo. So the concept is actually gikan sa familia. That's the real concept sa BOPK. Now, kining ikaw Councilor Archibald, nakita ba sa mga taong perception sa mga tao nga kuno kini Councilor Archibald buutan ni unya mo trabaho ni unya walang dili kuno ka ambisyoso, no nga di lang ikaw human ang human si mong termino 9 years nga term undang pahuwes private sector nya balik sad ana pero wa kay planong mo adto sa taas nga mga posisyon. Unsa may naka-trigger nimo ron nga dagan makag mayor? Well, ang partido, the concept is so good. Maayo kayo. But the only thing is, well, si Mayor Tommy, medyo, kuha na siya, may edad na. But he has all the, kanang capability pag tanaw o paghimo o mga vision. Visionary man gud na siya. And during that time sa party nga meeting, Tommy was suggesting na, okay, if you run for mayor, I'll run for vice mayor. Because, kinahanglan magug ka nga sa party, you have a uniting factor. So, natanaw ni Tommy, being an experienced nga counselor, and then, more or less, amigo sa tanan, then, ingon siya nga, you run. But the thing there is that I was telling Tommy na, look, I mean, dili ko inaanak kadaghang kwarta. So, yung namin, just proceed. We're just, we're alternative ta nga kwan, nga partido. So, let the people decide. So, that's why I'm here. Pero kini inyong grupo kay BOPK man gyud ni, sa una, doon ay mga higayon nga, bili ka, ligon man gyud kayo ng BOPK, murag hapit kini tanan kapitan inyo. Now, sa pagkakaroon, mga pila ka kapitan ang habilin ninyo? Well, I would say, naalan lang siguro sa 5. Oh. Because, ang ato manggong city government, sa akong pagtanaw, brasuhon manggod ang mga kapitan. So the kapitan would just say yes. Brasuhon in a way because hindi ka tagaan krudo. Hindi ka tagaan o, part sa sweldo sa mga empleyado. So wala. So mamiya na mga kapitan tungod anak kay grabe masad ang braso, no? So kamo kasabot lang sa mo anang inana nga sitwasyon. Yes, nakasabot mi ana. So that's why ang atong kumpanya is naagyon sa ground. Mao na dito na lang now if the people would understand what we're doing unsay agi sa BOPK, then mao na ug unsay ilang nasud sa na may masud dito sa pagbutar nila. But sometimes dili na mao. Makasabot sila sa ilang atong isulti, but in the end, kung naay mo tunol, wala. I mean, mausab. So muna, akong giklaro na ayaw lang ninyo i-baylo, no? Ang programa, hingan lang nato malungtaron sa kwarta nga mubo ra kayo. Mubo ra kayo. Diara, pila ra ka weeks. Tagaan ka 4,000, pila raman na kadlaw. Tagaan kag bugas nga 5 kilos. Pila raman na kadlaw. But if you are going to be with us, we're giving you nga programa nga malungtaron. And if you're going to look at sa City Hall karon, halos tanan nga programa is BOPK nga gihimo. Hinganli nimo champ para hospitalization. BOPK na. BOPK na. Long life program, tambal nga para sa mga seniors o para sa mga masikiton ihatag kada adlaw for free. Scholarship program.
and kanang burial assistance, no? So senior citizens financial assistance, right? So happy tanan. Now these are the programs nga isulti nako nga sustainable or malungtaron. Akong gipasabot nila ang kaning senior citizens, for example lang. It was established in 2010 sa grupo ni Tommy ug sa BOPK. Karon 2025, it's still there. Ako silang gisultihan, ang inyong mga anak hindi kasaysinta, although we are not here already, makatagamtam pa sa benepisyo sa gihimo. So, the programs nga in place is something that's long term. Bisag wala na ta, Bumalik kabilin sa BOPK. may kabilin. Oo. Now, one thing is SRP. Now, people are saying that Tommy is what dili na mao because we're spending too much money, 2,000 per square. We're spending something like 6 billion, right? But eventually karon unsa man from 2,000 to 500,000 pesos per square. So these are something nga makikita ka unsa ang leader nga visionary ug leader nga mubo ang pananaw. And these are the people nga BOPK, and because we're trained for it. And ang sa ako nang gisulti ganina, ang konsepto is family. So the real family has its own elders, at the same time na ay sakop sa family. The elders will make sure nga ang iyang mga sakop naa sa sakto, maayo. And kami as leaders, BOPK leaders or family elders, gitrain mi, gisultihan mi nga ang imong pananaw should be projected sa mga sakop, which is the what we call as the ang mga tao or constituents. So mo nang concept nga instill sa amo. Dili nga serbisyo para sa among kaugalingon or para sa, we call that serbisyo para sa masa, dili sa among bulsa. So at least that's the concept that's being instilled all of us. so malungtaron, no? It should be malungtaron. Mao gina ang purpose nganong naami na nerbisyo. So our candidates are being chosen sa iyang qualification ug unsay angay niyang mabuhat. Dili lang kay kanang popular ka, anak ka sa politiko, unya paghuman na kay kwarta. So I mean, we are being chosen nga gi-choose na para makaserbisyo sa tarong. So kining imong slate karon kompleto ni Engineer Archibald? Kompleto. So gikan sa mga councilors, pwede ba manganlan nimo mga konsehal sa north nimo o sa south? Okay, dinhi sa North District ang atong Congresswoman Mary Ann de Los Santos. So ako ang mayor, si Tommy mo ay vice mayor, no? Okay. So ang dinhi sa councilors, well, unahon ako si Naisa, which is nice ang akong pagumangkon ng anak ni Noel, no? Then si Alvin Dizon, veterano nga. Well, si Naisa is naana siya sa mga batanon. Niya siya ay muling padulong sa education. Because ang atong manggugitan, there should be somebody nga naa sa focus in education at the same time nag-link padulong sa industry. So kahuman na eskwela's na isa? Yes, nakahuman na Kung sa siya. iyang course na human, anak na ba ni Archibald, no? I think business administration. Then, So katong iyang mga anak niya Archibald pagkamatay niya, ikaw na mo oy naana na sila nako tanan. Oo. Naana ko sila tanan. Okay, so at least kahuman na ni, so mo ni usan ni nga ni naa sa imong linya. Yes. So ikaduha si Alvin Dizon. Si Alvin Dizon, veterano na siya nga kanang konsehal. Ang iyang focus is more on the landless Okay. or urban poor. Si Alvin Arcilia is ang focus niya is more on food production. Because kami pulos man mi taga Bukid. Now the next person is Dr. Boy Labella. Siya ray doktor karon sa Nanagan, so siya mo focus siya sa health, no? And Jing Kadungog, ang former kapitan sa Tihero, so ang focus niya sa mga trabahador. Then we have Jing Alvin Dizon, si Archibald, murag mawa na ko sa no? Then Alvin Dizon, Alvin Arcilia, we have Jing Kadung, yes.
Straight to the Ato nga point. balikan may gala si Engineer Nestor Archibal sa mga higala maoy mayoralty candidate sa BOPK Bando Osmeña Pundo Kauswagan usa ni no sa mga grupo nga dunay gyud mga tao sa byod no kay kato balikan si Engineer Archibal mga kagalaan ang mga kapitan out of 80 barangays kay 80 man ni mahigalang syudad Sugbo ingon siya nga mga 5 na lang kunin habilin sa ila tungod kay do na magipang braso sad mga sukintig paminaw no but considering BOPK na magay sa organization masabot nato nga bisag 5 ra ni ka konsehal mo kumbati gyapon di ni angay ka kumpiyansaan mga higala ning grupo ha so atong balikan si Engineer Archibal bisan og 5 ka kapitan ni pero kada barangay do naman toy mga natanom na dugay-dugay na mga BOPK so do na gyud mga leaders sa mga barangay bahala wa mo'y kapitan dito. Sakto na, Umurafel. Sakto. Natay mga lieutenants dito. Oo. Okay, kada na ang bisa pa man kanang lugar ang kapitan dili inyo, pero kadtong mga tinanom ninyo daan sa una ba? Ng konsehal kadtong mga ba so doon na gyud kay nakapenetrate mga BOPK god no? Sa dugay panahon god. Sakto na. Oo. Okay, so atong balikan. Kining imo mga konsehal sa North District engineer, ana ba imong lista diha? Ako na ning i-klaro para unahon ako ang Andales. Si Andales, Attorney Andales. Well, of course, si Archibal, si Nice Archibal. Arcilia, si Alvin Arcilia. Kadungog. Kaila siguro ka ni Jingjing Kadungog, kapitan sa kanang Tihero. Okay. Alvin Dizon. Oo. Then, Mac Gordon. Attorney Mac Gordon, Boy Labella, og si Medalye. Okay. Diri sa South? Sa South District, Abelia, si Dr. Abelia. Then Abelianosa, anak ni Congressman Bebot. Then si Alcoseba. Okay. Anak ni Yayoy Alcoseba. Yayoy, oo. Then Bob Cabarubias, no, karaan nato nga konsehal si Bob. Then June Gabuya. Okay. Then Labra, si General Labra. Buyet Ocampo, kuan karon konsehal sa barangay kanang Kalunasan. And si Ayan Osmeña. So ang incumbent ninyo pila ka buok? Incumbent councilor nga naa sa inyong grupo? Well, ako incumbent si Abellanosa. Yes. Okay. Ako kapangutan-on diri sa Norte Engineer Archibal. Kini ni ang dili ikalimod, kini si of course kining tulo ka buok nagan nga mga congressmen diri sa mga nidagan pagka congressman sa North District, Mary Ann de los Santos medyo ligon kay dugay guning kapitan sa lahog unya konsehal po ni kini si Ong medyo ligon sa ni kay mo guni ABC president o kini si Dilmar nga QT ligon sad kay Dilmar guni ya do na guni organization diha yang papa diha sa una nakagamot na gyud ngano inyo manggibuhian si Dilmar nga dili kalimod do na may organization sa Dilmar wa ko mag-ingon nga akong gipakagamay sa Mary Ann kay mo kumbati masige hapon na wa ba mo chance nga unta kung sakay news Dilmar sakay news Mary Ann mas ligon unta mo. Yes. Or ang sa hitabo ang ano na biya man ninyo Dilmar. Makita gyud nimo during the time nga last year no atong last nga kanang election kauban na nato. But na tan-aw gyud ni Tommy na wala naman gyud sila communication. So eventually tungod anang wala na communication so nangita gyud si Tommy og alternate candidate. So that's why nakita niya nga si Mary Ann kibaw sad siguro ang tanan nga aktibo pud kayo especially sa North District. So mo ni ang dagan karon no sa kamada sa kuan gyud politika unsa man do na moy plano nga do na moy meeting di abanse sa last kuan na or wala na lang moy meeting di abanse? That would be a possibility pero nagsugod na we have mini rallies sa North ug South District. Mao nay among gitanaw but ang among yung final decision kitanaw na mo angay bag usa or angay ba North ug South nga dili lang kinana kadagko. So unsa man yung style ng kampanya handshaking adto sa mga barangay gyud libot gyud ninyo ning mga barangay? Yes. So you have different kinds of attacking that campaign. So we have handshaking, we have what we call as focus group discussion, and we have mini rallies, no? We have big families. So money sagol. Considering nga si Mayor Tami medyo mura og lahi nang iyang health karon ikumpara sa unas bata-bata pa. Maapil ba siya og handshaking or dili na lang? Sa handshaking wala siyang maapil ana kay kuan man lakaw maginagtaman sa ginhawa. That many rallies FGD naa na siya. Okay, so kumbati gyud dito sa kuan sa field no. Hinuon og tan-aw nimo ang sa North medyo taga diha man ka. So dili ni kuan
kini inyong pwersa kuan dili ni dako sa nga pwersa kay ikaw taga diha sa north, si Tommy south. Yes, si Bibot Abellano sa dapon, so dagko mo mga leaders po sa south. Yeah. Oo, Sakto. medyo aligre ang dagan sa kamada sa politika. Aligre. Unsa may perception o kumusta ang reception sa mga tao dito sa field? Inig-suroy ninyo? Well, ang reception, BOPK ka, nindot kayo. No, BOPK me. But, maulagi, kung imong tan-aon, ang usag yun ka mo matter is the end game. So, makita yun na nimo sa taghan ng kanila ba nga election, ang imong ma-offer nila, gawas sa imong mga plataforma. So, ang masa sometimes makalimot sa plataforma. Mao sa nay usa ka kamatuoran sa dako ka challenge sa BOPK. daw mao nay kuan sa politika. Pero inyong mga leaders kompleto ra sa kuan sa ubos. Naay kompleto. Oo. But sometimes, well, mao gina. I mean, naay mga tawo nga muambak. Jump ship. Pero inyong mga watchers kompleto ra. Yes. Tanan. Kompleto. Okay na at least kuan ba kanang naaba mo machinery ba? Yes, Oo. yes. That's Kay correct. kuan mo gud na iban mo dagan o agi machinery sa ubos taon. Oh. Medyo lisod-lisod gyud. Pero lahi karon ang mga watchers kay during that time manggod nga kantong mag-ihap-ihap ka pa. Mao nay klaro nga kinahanglan jud ka klaro nga watcher. Pero karon you need watchers para nako, para sa grupo, but dili inana ka tedious ba? Makiglalis ka because naay diferensya sa pag-counting whatever. Ya dugay sa to. Karon once isud nimong imong balota, gi-count man na daan. Oo. So at least pero importante gyapon nga doon kay watcher down to the level of the polling precinct. Yes. Naa mo ana. Nata na. Oo, kay ang lisod magud ana, bisag mo ingon ta nga ako nga nakita ha nga okay na ni bas bita-bitaha ron kontra sa una magkontra sinya say man to sa una kung pinalitay na. Yes. Oo. But karon manggod although gidili gud sa kumilik, wa ta kasabot ka na mo palit og mahal nga palit og inyon nga picture inyong baluta para pag sure nako nga nituman ka sa kung palit. Yes. So kung way watcher nga makabadlong delikado sad. Delikado sad. Oo. Kay musugot sa dili kana kung election board din ha. Pwede man nang naana sila, pwede man nang mabadlongon pero sa kabisis na po nila, bisis sila kayo. Yeah. Kinalan trabaho to sa watcher nga ayaw pag-picture na. Tinood na. Kay mo man kuyaw, kung panalitan palit-palit, ang uban maniguro man gyud nya. Para sa una kung sinyas pano nga butang tanan capital letters tanan ana. Yeah. O ako ngalan ha para klaro gyud nya ako kang gibayran, imbutar ka gyud ako. No, mo man sa una gyud politika, but karon kontra sinyas. Karon di naman ta ka mo shade dito picture mo baluta para sure ko nga butar gikan tuman ka sa kong giingon. Yes. Mo na problema ang dako sad. Dakong problema. Naagyapon ang Walay watcher na. o kung walay watcher. That's correct. Oo, pero at least sa inyong level na aman mo. Yes. Na, Okay ra, oh. Kay mo ni problema god na sa uban nga mga kandidato, labi na nga to sa probinsya o sa uban pa ba. Kinahanglan doon na kay watchers sa ubos. Although tingali og ang si Simple basig makatabang sad, no? Yes. Mo stand lang sila pero lahi mo kuning baruganan sa kanang ang si Simple panalitan ato lang iampo sad niya maayo gyud lang baruganan pero lahi po ning kanang ang partido gyud ang kontra gyud mo protesta sa pikas og naiwa na makita nang di magkadimao, no? O kay kinang abtik ang watcher sad di pwedeng do picture to dito nya ikaw wa lang kay himuon. Yes. So at least na briefing na ninyo ng mga watchers tanan. Okay na? Yes. Oo. Okay, so kini ni ang diri sa South medyo inyong mga leaders okay ra sad, no? Okay ra sad. Oo. In place na. I mean, ang ato is pag-maintain lang. Oo. Kay og butang ta diri sa norte, ikaw mo leader sila si Mirian, kamo may leader. Murag kuan ninyong pagka-arrange, ikaw sa north, si Tommy south, no? Ang dagan pagka-mayor sa norte, ang Baye south. Unya depos Bibot dire. Pero medyo kuan-kuan po ni ilang panagbangga dito kasi Idorama og si Bibot medyo kumbati man sa gyud. Duha ra sa kabuk nanaga, no, sa south. Yes, dawara. Ang diri sa north may tulo. Tulo. Oh. Okay, kinani ang Engineer Archibald pananglitan og hatagag kahigayunan ka nga mahimo gyud o palaron gyud, no? Nga mahimong modumala sa atong syudad sa Sugbo. Kinini ang unsa may mga plano nimo sa syudad. Number 1, ato i-specify ni ha. Ang atong syudad ba sa idugay na nimong panerbisyo kita na magyud ka. Ni fluctuate ang atong rating. Dunay panahon nga okay ang atong rating karon nabiyaan ta sa ubang syudad. Ngano ni? Unsa hitabo ang ano nabiyaan ta? Ug unsa man nimo ni nga mabalik ta Cebu City gud ta. Okay. Number 1 is mismanagement.
mismanagement in a sense, unahon nato ang atong financial management. And just imagine, ang atong revenue is only 9.5 billion. Ang atong gastuon is 14.7 billion. So this is something di ka kasabot. Nganong ang atong musud sa bulsa 9.5, ang atong gastuon is 14.7. That's the first one. The second one, unsa may imong i-priority project? Nga ang imong budget wala man ay klaro. Let us say sa usa ka departamento na kay budget out of the 14 billion na kay 1 billion sa health. Unsaon man nimo pag-spend nga kana wa man na dihang uban. Okay? Now the projects, the second one, ang atong bidding process is governed by the people who are appointed by the mayor. So, unsa may mahimo ni mga transparency ni ana. So, mo na nga ang duol sa luwag mao'y makadaog. O niya, we don't realize nga number 3, ang mga tao nga mo-manage sa project, basically para nako wala eksperyensya. Itudo lang because itamang ka selection o tao kaniya. Okay? So, dako ngayon nga problema because nangatay kwarta, supposed to be kwarta nga sakto pero gibloat nilag maayo, ganun gamiton ang mga department head, di siya kay bawag unsaon paggasto because kanang nga kwarta wa man na diha. Okay? That's the first one. The second one is mas pag-manage sa project. So, the pag-management sa project, katong akong ingon, walay klaro nga mga tao nga mo manage kay di man kamao. Di ba? So, ang mga programa, like, butang ta, scholarship program. Ang scholarship program, na siya hinganlan na ito o essence sa scholarship program, nga ang tanan nga mga bata nga mo-graduate og high school, sa public school, are all scholars. Karon, ang naitabo, ang mga bata, eksamino na nila. And second means, pangayuan nila o hinganlan na ito o kanang BIR certification. Now, nandiskaril ang mga ang plano sa mga ginikanan because for me, ang budget dito, of course, kuangan man. So, how can you push through with the project na ang budget ni mo akakibawag pilay klaro? So, mauni, dako kayong problema nga atong gitanaw. So, doon mismanagement, no? Sa imong giingon. Unsa man hitabo asa to pa ang budgeting nato na daot ni kay mugasto tag 14.7 billion nya ni sud nato 9.7 billion ra. Yes. Unsa may kalaki aning wala nga nung nani man. Mao na ilang pa maagi. Oh, pero para nako ang akong gitan-aw ilang gibutang dako kayo ni nga mga budget sa mga departamento para nako no. Ilang bitong mangita ag paagi nga kani some of the budgets mabutang sa uban nga mga departamento. Ilang mabalhin-balhin ba? So, di ba na mabutang hinog malversation hinog pod? It could be. But then, unsa may nahitabo karon? Wala. Especially areas of disasters. So, kung naay disaster, ma-transfer, magamit ang ubang funds pa doon sa disaster. And you should understand, sa disaster, way klarong bidding. Because disaster man. Okay? So, motong dito ibutang. Oh, dito ibutang. But you have been a counselor for how many years already? For many years already. But pag pasal ini nga budget mo agi mas konseho, unsa may gihimo nimo nga unta aron hindi nimo hitabo? Wa ba ka mo babag ani? Wala. Well, sometimes babag is a different thing. Ang point nako is atong ipangutana. But during the deliberation, kinahanglan amoy mo expect na mao man ni ang nahitabo nganong maghimo man tani. So as per records diha sa atong mga sessions og dunay mga tan-aw nimo ay nani nana sa record nga ikaw mismo ni object yung kaana. Yes, that's correct. Yeah. Pero usahay outnumbered siguro mo mo nang dili makapugong. Dili na makapugong. Okay. Straight to Atong the balikan point. may gila si Engineer Nestor Archibal, siya mooy konsyal sa Dakbayan Sugbo ug karon napapili may gala isip mayor ni atong Dakbayan sa Sugbo mga kagalaan. Atong balikan ang atong pangutana kay na mga nabalaka ang uban nga mga tao god Engineer Archibal nga basin kuno og mamayor ka diha pero mahimo kang mandumanduan lang ni Tomas dili gid ikaw may mayor. Okay.
ako lang ni iklaro, Attorney Rafael. Yeah. During that time, pagsabot namo sa grupo, na, well, ang atong loyalty sa BOPK basically is for the people. And we have principles nga atong gitanaw. Okay. Principle nga pareho sa familia. And we serve the people. Mao gina. And the second one, you should realize that si Tommy Osmeña, usa sa mga politiko nga inyong gitanaw nga dili corrupt. There was never a time nga si Tommy nga makaingon ka ng kwarta. Mao ginay usas pinaka-importante nga mahibaw-an sa mga tao. And from what Tommy did for so many years, I think 16 years, makita ninyo ang improvement sa syudad sa Sugbo. In fact, nag-istorya ta ganina, I don't know, ikapila na ta. During the time ni Tommy, we were at the top actually. So, ang among decision, it's not the decision of Tommy only. It's a decision sa grupo, sa familia. So, nobody will say nga mauni buhata. Now, ang ingon niya, ang problema niya, ingon siya, mauni buhata, i-award ning kontrataha, padung sa kontraktor nga favor niya. I don't think Tommy will do that. So, I'm sure, for the last 18 years, no, nga nakuyog mi niya, ang iya is gusto lang yun, iyang mahal ang Cebu, gusto niya ang Cebu ma-improve, gusto niya ang tanan sakop sa may pamilya, nga maayo ang pagkabutang. Maura kita. And could you think na si Tommy at the age niya gustong maghimo og dautan? No, I don't think so. So kini pag-fluctuate karon sa rating sa Cebu City as compared sa uban nga mga cities na lupig na ta sa ubang mga cities, something to dakong factor ini ang sa manager sa atong syudad. Yes, that's correct. Makita gyud nimo ang garbage tan-awa. Na perting dako gasto na to sa garbage. More than 600 million. Traffic. Dako kay tag gasto sa traffic, 500 million. Karon hangyo na sa additional nga hinganlan na to og 250 million. So ang traffic gubot kayo. Drainage. We have spent about 1.2 billion, not spent. We awarded a kontrata nga 1.2 billion for the last 4 years until now wa pa kapagawas og plano. So asa man ang sakto nga management ana Attorney Rafael. Right? So naay tay mga balaod nga atong ipatuman. Like na ako'y balaod nga gihimo nga we are going to change the lights atong city government street lights because we're spending about 15 million a month. Na ang koordinansa. So wala ipatuman. So these are things nga angay himuon pero wa himoa. Sige, tagsagsaon na to niha kung matagaan kag higayon nga maoy makalingkod isip mayor ning atong syudad. Tas nagsaon to ni ang sa aspito kanang long term, man sakto man ang gingon nga long term kay kumudawat ng mga tawo kwarta lang gud, ni ko mahurot naman na. Ang uban pamalit ning uban, ni ko magdawat sa kwarta tagay-tagay wa na hurot na. Pero kung mong tawo ang mo tan-aw kung long term, tan-awon ang mga projects nga long term. Usa sa tong gitan-aw ini nga maayo gyud nga makaserbisyo sa katawhan kining hatagag priority ang atong sa health system nato, no? Yeah. Now, kining atong Cebu City Medical Center unsa na may nahitabo? Na-mention naman nimo ngano man ni nga kadugay na nasugdan, wa may human-human ning ospitala. That's correct. Sa gisulti nako ganina po Rafael, nga ang gobyerno gitan-aw nila o gitan-aw no ang kwarta nga naa. So sa ako nang gisulti ganina as private practitioner, imong tan-awon unsay human. We start at the end in mind. So tan-aw nato pila man ni kabuok beds, 500 beds. Unsa man ni dagway, it might be na drawing. Okay? Mauni mo gawas. And then we will have the cost. Now, considering na wala tay kwarta siguro nga mahimo, mahatag dayon ana, then we're going to do that as phasing. Okay? Phase 1, mauning cost. Phase 2, mauning cost. Phase 3, until mahuman pinaka-cost. At a certain period of time. Meaning to say, atong humanon sa saktong oras. Pero kana, sa kisulti na nako nimo, 12 years na, wala pa nahuman. Kunya, third floor pa ang magamit. So, again, sa kung kisulti nimo is mismanagement. Mismanagement in the use of money, mismanagement nga way tao nga makatan-aw mahuman ba o dili. And then, nangita na sa tagpamaagi kung asa sa santa magkuha kwarta para ipuno. Now, karon ni kahuman ana, kinsa may responsibility, kinsa man ang responsibility kung naay mga problema. Nga ang atong building din na upat man na ka-contractor. Kinsa may babasol nimo. So again, it goes down to mismanagement. Okay? No, karon ang atong
beds din ha, supposed to be 500 beds. Karon ang naa 150 beds lang as reported. Now sometimes natay 500 or 600 nga mga pasyente. So ang ubang pasyente, ang ubang bed, nayo sa kabed upat ka pasyente. So supposed to be atong tagaan og saktong murag serbisyo ang atong mga katawhan, but then it's not. We're not given that kind of services. Ang ako is, the moment mahimo kong mayor, siguroon ginan ako na mahuman. Because daghan naman kayong mga mayor nga nahimong mayor nga gusto nilang mahuman. But then again, wa mahuman. We are going to finish that within a year. Then kinanglan kumpletuhon ug unsay angay ibutang. So that ang atong hospital at par, no, or pareha, ug di man gani mo labaw ang iyang kalidad sa serbisyo, ekwipo, eksperto sa mga hospital nga naa karon. Okay, 12 years ago may pagsugod ining maong hospital. Unsa may target gyud ani pagsugod gyud engineer? Ikaw naa naman kas konseho ani. Pila gi budget ani aron nga mahuman unta ning hospital? Wala klarong budget. There's none. So unsa man ang pamaagi pa nga magtukod ta hospital ana lang. Oh yes, magtukod ang hospital. This is the drawing, maoning concept, and then we have only 500 million. Wala ni mo ikuan nga pila man gyud target budget ani at the time kay ikaw magkonsehal naman ka wa nimo isulti dito sa kuan. Pila gitarong then you have estimated budget. An estimated budget is not the real budget. Right? So unsa may mahimo nimo nga ikaw pila ra man mo kabuok. Ingon sila, we have 500 million only. So we start phase 1. Okay. And we're expecting ang phase 2 mao gyapon ang kontraktor. Karon ang nahitabo ilang gitsap-chap lain nga kontraktor sa sunod. Oh. So ang sunod na sad lain na sad. Usan ta nga phase karon? According to them it's phase 5. Okay. So ang phase 1 lahi nga kontraktor, ang phase 2 lahi na sad. Lahi na sad. Ngano man ning nalahi man? Mao ni ang wa magkasinabot sa mao ni ang ipangutanan nato nila. So ikapila nga kontraktor ni karon? I think ika-4 siguro na nga kontraktor. So mo ni ang problema, simba ko magkinaunsa wa tay kisame itong mabasol nga daghamang contractors. Yes. Karon ay reklamo ni tawag ang usa ka pasyente nga ang iyang mama ni sakay sa elevator, nag-brown out, na priso dito sa kauras because there's no generator. Oho. Diba? Kining elevator to sa naisgutan kinabalita man ninamo nga naon sa ba kuno elevator nga na kaduha ba to na fundingan? Sa batong kuana? Sa these are things nga mo na ning mga detalye ang gusto natong mahibaw-an. But the problem is ug unsay atong ipangutana wa tay makuha. Utana tag pilay kontrata. It talks lisod asa ta magkuha. So far as of this time sa imong paniid diha kay ikaw man usa sa mga councilors, how much has been spent for CCMC alone? Sa Cebu City lang. Something like 1.5 billion. 1.5 billion na. So pila man gyud kuno wa pang sukultig pila man gyud atong budget ani para mahuman ni. Executive session nga atong na conduct or akong ipatawag, ang ilang estimated maabot og 3 billion kapin. Estimated. Okay. Sige, more on CCMC ha kay tuning. Yes. Kay nakoy nahibaw-an ang taga Vicente Soto murag nagbagulbul pod nga nganong ang mga pasyente sa Cebu City ariha puntog pa sa Soto. That's correct. Kaya wala man tay klarong facilities. Kaya ang kuan problema ha, ang sa Soto na ko'y mga nahibawan, problema sa ang province, mga hospital, way klaro. Aritog pa Soto. Nga na-appeal ang city. Nga wa ko ni klaro sad. Way klaro. Kay mo man daghan mig mga kuan kini nami lagbok diha, mga problema sa province nga mga hospital, problema. Ang among nakunan kay ang Cebu City nga dako, prime city ta na-appeal pod. Yeah. Nga aritog pagyapon Soto ni ang Soto mo na bunog sila. Straight to Atong the balikan point. may gala si Councilor Nestor Archibal, mayoralty candidate mga sukid tig paminaw daghanig nahibaw-an kay insider magani sa City Hall, no? First councilor magani ka karon na engineer, no? Sa North District. Sa North District. Oo. So karon na isang first councilor kada dagan ni first councilor ni pirmi. Mana nga medyo dili ni kuansad di ni dali may higala. Mo nang kumbate siguro ni. So atong balikan makagilan kining CCMC usa magod sa pag-alagad kay adto ka sa laing mga kanasura, no. Grabe nilang concern sa health. Grabe lang concern sa health. Unya nibisita ko dito sa mga nasod, grabe ang ilang kuan. But dinhi sa ato naunsa man ning nabiyaan mahino ng health nga mao man ni ang dako gid unta nga tagag prioridad sa gobyerno, no. Now
kining ang City Council diniman man to og full report gikan sa DAPW sa status, progress ug mga challenges sa ongoing construction sa CCMC. Unsa na may nahitabo ato ilang request konsyal? Yeah. Naa ang report pero di kompleto. So unsaon man nimo pag-analyze ana nga di man kompleto. Karon ilang gustong ma-award ang katong 700 million. Kung unsaon man niyo pag-award nga wa man may klarong plano. So may basis ninyo sa pag-award nga wa may plano. I asked them, pa sa opisina, na ako'y engineer na sa opisina, ingon incomplete. Ilang gipas just to comply pero dili kompleto. Okay. Kanya nabalaka ko na imong gisultiha nga dunay misakay sa elevator unya ni brown out na piso sa elevator kay way generator ang CCMC. Yes, maunang report. Uy, ngano man ni unaha pag-provide ang generator nga mag-operate ang hospital kinahanglan na ang magitaan na. Attorney Rufil, gingnanti ka, mismanagement. Mauna, angay ng tan-aon, but I don't know, kinsay taong nag-manage diha. Oo. Sumuto na ngay mug full report wa mo taga is kompleto. Yes, na ay report pero dili kompleto. Yes. So mo ni imo nga kung panalitan hatagan kag higayunan kinahanglan mahuman ni within a year mahuman ni. Kinahanglan i-audit. I-audit na unsay kuwangan gikan sa structural, electrical, plumbing, architectural tanan yun. And from there makaibaw ka na kung say imong buhaton pero karon wala magkakibaw because lain-lain nga kontraktor, lain-lain ang gihimo. Unya nangutana mi, asa man ang as-built plans? Plano ba nga ilang nahuman? Na pero di kompleto. Unsa may hinungdan gikan sa usa ka kontraktor ni balin sa ikaduha, ni balin sa katulo, ni balin sa kaupat? Well, lain-lain ang administrasyon. Gikan sa usa ka mayor, padung sa usa ka mayor. Unya ang mga tawo nga gigamit nga in charge, lain sad. Unya ang mga dokumento, what akibaw ka sa nila gipamutang because there's no way to connect from one engineer to the other engineer. Mao na akong gitan-aw. So may problema usahay sa kinini ang inaning matawag na to o project sa government no kay paglahi na pong mayor, lahi na po ang iyang gustong kontraktor. Yes, yeah. Mao na sa mo na nahitabo sa atong syudad karon. So nya unsa mo gi-target nga mahuman eh? Walay target. Ingon sila 3 months, ingon sila 1 year. Unya ang ato pang mga facilities din na kay sa ko lang ginibawan ang taga Soto nga nakoy kaila dito sa Vicente Soto Hospital medyo bagulbol sila nga unsa baning ang province na bagulbol sa province kay ang mga pasyente pero wa imbes kay na hospital sa province para nga ang problema nga ginagmay lang ba sila ray bahala dito. Yes. Ang sa Vicente Soto ang concept maguna nga kompleto ang Vicente Soto National Hospital maguni. Yeah. So katong nga dinagko na gyud nga problema usa mo tugpa sa Soto. Doon na endorsement sa province. Problema nila may bisag kuan kuno sa province. Problema mang dako di ari tugpa tanan Soto. Yes. Nya doon na pa kikilabawaan nga hasta sa Cebu City tugpa po sa Soto. That's correct. Naunsa man itong mga facilities wa di klaro na itong facilities. Naay facilities pero ang netabo naay daghan kayong kakuangan. Imagine nimo ang ubang equipment din ha wa pa magsugod pa lang sa paghimo sa ospital gipamalit na 10 years ago. So kanang gipamalit 10 years ago nya wa pa hospital. So it's a waste of money. Mumurupil usaran ni sa nga departamento nga atong naiskutan. Mao kaning hospital. The other one daghan pa kayo garbage. Yeah. Adto pa ta sa traffic. Okay, diba? Ari humanta sa CCMC no? At least ang imo ani ko ikaw may matagag kahigayunan nga mahuman gyud ning CCMC. Mahuman ta na. Manon na nato and then pagkahuman na kinahanglan ang iyang standard is the same, more or less the same, ug di ba mas taas pa sa mga hospital nga na-existing karon. Para of course accredited ta sa PhilHealth kunya makabawi santa in a way. For example, for ako gani ang concept namo sa BOPK ang mga tao nga puyo sa syudad sa Subo free hospitalization, that is your main goal na to, final goal nga ang mga tao nga ma-hospital nga taga syudad sa Sugbo free ang hospitalization. That's the ultimate goal sa BOPK. Okay, human ani sa hospital no arita sa traffic perting grabihan traffic na to ron. Unsa may imong tan-aw, ikaw engineer magyud ka, no? At least duol ni sa mong heart ning nani nga mga hisgutanan. Unsa na ba sulbad ning traffic na to? Okay, first of all, akong ibalik mismanagement.
Now, part man ko sa BRT. Okay. During sa BRT discussions, ang traffic system na ay 500 million nga traffic system nga mooy mo govern sa traffic system sa atong syudad. Okay. Now, during sa discussion, pag mabutang nilang budget sa 500 million, ako silang giingnan nga we have already 500 million worth of traffic system nga kompleto nga para sa syudad sa Sugbo. Nga naman nga maghimo-tan eh. Siya nagdalita ato ning himuon. So ilang gihimo? Paghimo, ni gawas nga nagbutang ang traffic system. During that time sa usak ka mayor, nila nang gi-award. Karon ang usa ka mayor na considering na ang nag-award nga mayor dili mao ang mayor nga conceptualize o mauna nga ilang gipatanaw, but ako lang isulti nimo ang mayor nga nag-award, it's not really the mayor, ang city administrator, which is not correct. So karon yaan taon na ang katong mayor nga nagsunod, iyang gipa-check up sa mga experts sa MMDA. Okay. Ang nigawas, niingon ng MMDA nga expert, this project will only cost something like 195 million. And you're paying 500 million pesos. So, ang akong gihimo, naghimo kog resolution nga, dili una ni nato bayaran, considering na-report na this is overpriced. Overpriced yun na. Karon gibayaran. And, gibayaran, nangayon na sa another 250 million pag-upgrade. So that is something, makaingon ka, para na ako, again, mismanagement. Oo. Now, kining BRT unta nga makatabang pagsulbad sa traffic, no? Naa naman na, nahinay ka naman na. Ang original plan is Bulacau to Talamban. That's correct. That's the main concept. Aron pagsulbad sa traffic sa Bulacau nga grabe gid ka traffic og ang diri sa may Talamban padung ka ng Banilad padung dito pertin trafika. Kana usana ang traffic, but the main goal is doble. Ang kaning mga tao gikan sa Bulacau, which is mga common tao, nga magtindog dinha alas 4 alas 5 pas kaadlawon, the same way with sa Talamban, nga muanri sa city center, mauna sila'y manakay. Because wala man gud tay klaro gyud hinga na natog public transport nga maayo. Simple pa man, no? So muna paghimog concept ana, nigawas nga i-request nato ang World Bank nga mag-conduct og study. Okay. And nigawas sa study feasible. Well, although it's not makasolve sa traffic problem, it will at least somehow maka-at-ease. And the other thing is, makasolve sa mga kanabitang mga tao nga nagtindog alas 4, alas 5 pa nga mupadung sa pangtrabaho. At the same time, pagbalik. So, it is actually approved by the World Bank. In fact, there was a funder already na 13 billion, then 16 billion. Karon ang money nga naa karon is something like 26 billion ready na. Na nas panudlanan sa national government. Ang karon di gawas nagiusab nila ang phase 1 gikan na sa usa ka mall Padung sa usa ka mall. So gikan sa SRP padung diri sa IT Park. Yes. Which is not the original plan. That is not the original concept. Mao na during the time sa pagdeliberate ngano man nga ang atong gitagaan og serbisyo ang mga tao man nga mga nagtrabaho, mga common tao from north to south, from south to north to the city center, di ba? Karon ingon sila gibalik na sad nila. What do you mean by gibalik? Gibalik na kuno tong original plan, which I think so karon sa to pa kana karon na naman ang gisugdan naman BRT sumubalik tas Bulacau o sa Talamban. That was the information nga gi-feed na mo sa council. Oo. Kay mo man ang pagtubag man sa common ordinary people nga naa diha sa Bulacau. Kanadto pa bumuradyo pa ko engineer hanto niabot na kog lain-laing istasyon karon na tas DYHP. Nagpuyo ko ng Bulacau. Perting traffic na kadadto pa. Oh, sumuna nga mo nay atong i-address unta nga traffic. So karon mabalik na kuno. Yes, mo na information. So dili na from SRP to IT Park. Naapaghapon na siya. Kaya na naman ang system nga in place naman na sila. Yung unsa man butangan lang og lain na pod nga ruta sa BRT. Well, it could be kung ako yung mag-concept ana o magtan-aw ana, it might be gikan sa Bulacau or even padung sa Talisay kay pwede man mo ma-expand ang BRT god kay kwan ligid man kang ang real. Unsa may imong role dito kay apil man ka kini ang BRT? At during that time ako yung proponent ana sa council.
Okay. That was 2000, I think that was 2014, no? Oo. Mao na. But pagkahuman sa akong term, wala naman ko. Yes. So mo na nga karon ang akong untang gitan-aw, if we will be part of the city government na makanaog ta, we will push for the, completion of that project. Kay na naman na ikwarta. Nasugda naman na. In fact, sa first year pa ni BBM, if I'm not mistaken, ingon siya nga, within this year mahuman eh. That's correct. Pero man. Ang ato pang mga opisyalis dito pa. In fact, atol sa groundbreaking, murag at the time, dito si Rama, dito si Gwen, dito si uban, itong naadre, may ari presidente. Yes. Gunit pa sa pala, ganit kasi groundbreaking dito. Yes. Naapay mga pictures, no? So, kinini ang nyawa mahumani. Sa manin ka ng mga atong ipamutang nga mga terminal sa BRT? No, kanang naa din sa dan mo na yung mga stations. Mga stations, okay. Na, the terminals are actually naa dito sa SRP, then Talamban, and you have another one in Bulacau, no? Okay, so kini mga stations ang ipamutang. Stations. Kini usa ka station, Engineer Archibald, pila may estimate gasto ana? I don't really know how much is that. Wa ko kibaw ana. There was no report, that's why nangayo kog report unta ana kay gipanangtang mangguna nato. Oo. Ya pagtangtang nato katong atong nagasto, I think nawala na to. It's a waste of money. Yeah, like kitong station nga nabutang di sa may Capitol ba? Yes. Atubangan sa Capitol. Nahuman-human na. Oh, yes. Mawala ba na nimo adto pila ka cost na adto? Pila ka milyon na ka na cost adto? Maybe something like 30, 20 million. Na. Okay, because ko naman. they're all stainless. Oo. Yang cutting na tong daan, gibalik na tong daan. Ato na sang gi-cutting pagbalik. Oo. So na more than that. Oo. Si butanta mga more or less 30 million. Butang ta lang 30. Kadto. Pero gipa tangtang man kay makasalipod ko sa Capitol. Yeah, nga kung ingon ana during sa council discussion, kung imong tan-awon mas taas pa tong Indian-tree. Oo. Kaysa dili gyud makasalipod, no? And yeah, during the time sa discussions, they were a capital representative during sa pag-deliberate, and it was approved. Okay, so meaning wala ingon nga ibutang to diha kini mga stations like kining atubangan sa Capitol, do na gyud Capitol representative dito pag-discuss. Of course. Nga that area there kinahanglan nga butangan og atong station. Yeah, during the time nga na ang presidente, okay, mauna na sila nga mauna ni. Okay ba na? It might be ang uban wa kakita, but the people who are there during sa discussions, nakaibaw na sila so nga that na there. representative from the Capitol at the time did not object as to Of course, wala. Sumuto na approve. Yes. Ngano man ka nga gipatangtang man ni Governor Gwen ng kuan diha? Station. Sa akong pagsabot nga murag mo, number one, makasalipod sa view. Second one, murag ang cultural heritage mawa. Unya sa paggawaan ang wa man nato nahilabti. That's number one. Ang view lang siguro di ko na maklaro. But the view is akong gisulti na mas taas pa man tong Indian tree kaysa kuan. Yeah, so dili gyud sa kuan. Murag katingalahan gyud nga gipatangtang, no? Or panalitan tato kung daan atong wa di sa ganahan ana gi-objekan to daan dito para dili mabutang diha ibutang na tong lain. Yes. Para dili mausik ang kwarta. Yes. Because could you just imagine if the government has spent already 30 million more or less just for that project kana nga station diha. Nya to lang gipadimulis medyo tako katkusik sa kwarta no. Pilat, I do not really know kung pila to kabuok. Kanang nag-usik-usik tag kwarta no? Nag-usik-usik tag kwarta. Paita ning kalakiha. Unya nagreklamo ang atong mga tao kay way klarong pedestrian lane ang mga senior citizen mo adto sa akong office ka sa may tabok. Nagipanangtang naman na din ang mga overpass. So unsa man kay kapalaran ng BRT karon? Kana it's naghang gyud na kung kinsay mayor. Mo na nga importante kay ang pagpili og mayor karon umabot nga mayo 12 gamay na lang time. Standby may galaha to balikan si attorney si engineer Nestor Archibald human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Now, engineer kining BRT mo serve ka na siyang purpose karon nga naraman tunga-tunga ni nagsugod unya gikan sa Talio Bacalso padong sa Cebu Normal University padong sa Capitol mo mubo ra man kayo man gani ni magkadimao mo raman og murabag I'm sorry ha murabag lahi bitaw sa bang nasod kini paghimo nato ning project mo pinulpol ba di lang pag-unsa ba ning pagkahimo no karon ana kamubo murag naglisod taghuman nya usa man
mag-serve ka ni nga mahuman ang taas nga kwan kana pa lang ganing mubo amang ganti magkadimao. Actually, the plans are there. Nana ang plano, Attorney Rufil. Ang problema is the implementation. But the problem is, walay klaro nga murang na-synchronize ang tanan. DOTR, Cebu City, wasa tagibaw kung sa gyoy, sa pagkakaroon sa mayor, kung sa magyoy iyang gusto. Sa governor, di mo siya ganahan. So, nakaroon na atay 26 billion. Nagbayad na tag-interest na. So, unsa may atong buhaton? Now, in my case, the moment nga na ako ito, push for the BRT completion. Simple as that. Kung mahatagan kagayunan nga makaserve sa Dakbayan Sugbo as mayor, at least naakay dakong kuan napita. O saan naman ang station dapit sa may Capitol? Well, mangita taglang station? O sa man? There were some suggestions sa buhaton. But then again, isubmit pa na sa DOTR nato. But ang punto din is we will push through with the completion. Considering that it was actually approved by everyone. Cebu City representative, ang provincial representative, DOTR, NEDA, tanan. So it's a matter of implementation because we have the funds already. Problema man tanong nga na-approve na niya human sa dihang on the process of implementing the project dunay mo samok-samok ug babag medyo paita. Bugat kay na para na to. Pagsugod pa unta kun di mo approve ayaw approve. Yes. Karon nga naanam sugod na tanan naghimo na mao pa mahino ay pagkuan. Pagreklamo. So at least ikaw for completion nimo kung hatagan kag kahigayunan. Yes. Okay, aritas la ang problema kining garbage. Na-mention man nimo ni. Unsa may atong dakong problema ni napita? Bumura pa sa budget. Attorney Rufil, ang nahitabo, ako lang tikang sultian, nga ang atong revenue sa garbage is only 100 million. Okay. Kung imong tanawon sa record, moabot gay na usahay og 600 million ang gasto sa usa ka tuig. Now, kay ba considering sa private sector, di na pwede. Di pwede. Imong gastuon og unsa iwa diha. You cannot spend what you don't have. Basic kay na nga rule. But sa atong gihimo. So, meaning to say, nangita tang kwarta gikan sa uban nga departamento, wala kay bawo gikan sa health, that sometimes usahay wa na tay anti-tetanus, anti-rabies vaccine, dito na ito gibutang ani nga mga departamento. Now, there is a law nga 9003 nga kinahanglan atong isegregate unya ang kanang mga recyclables, kanang mga plastic na magamit pa o kanang mga malata nga himo na nung compost, dili na ilabay dito sa landfill. Ang katong hinganlan natong residual garbage, mao na atong ilabay. So that ang kanang atong 100 million, mao na isakto na nato ilabay dito. But the thing is, again, there's mismanagement. Number one, gigamit nato ang kwarta sa ubang departamento nga supposed to be gamiton sa ilang needs. Second, is atong gigamit ang kwarta labaw, no? Labaw sa naa nato, unya, pwede ra di ay nato magamit ang lain pamaagi aron mo less. Right? So naa sa balaod nga ang ilabay nato katulad yung residual garbage, katong nga mga baterya, katong whatever nga dili magamit. So ang budget ini sa City Council nga inyo na-approve is 100 million. No, it's not the revenue. Revenue, okay, revenue. Sa atong bulsa. Out of this garbage nga kuan. Kung imong tan-awon ang atong magasto kana tuig, minimum na 500 million to 600 million. That's why hinumdum ka during sa pandemic, there was this NBI report nga akong gi-request nga i-audit ni kay ngano man ang garbage nato pandemic wa man tay garbage. Siguro na natay 100,000 kilos or 200,000, di gawas man og 1,200 kilos. Nawaman, sa ito pang i-bloat og 1,000 kilos a day. So muna, nga na ay report nga NBI nga narkansi ang syudad og more or less 400 million. So murag na ay nakaginansya po aning garbage di ay nga problema? Yes, sa report na Di man kita may naghimo sa report sa NBI. Ang ingon ng NBI na ay nakakwarta. Kamo sa City Council, wa mo'y kagahuman nga mo muhimo ani og inquiry? Di mauna nang nigawas sa akong inquiry. Akong gitawag ang contractor, gitawag na ako ang DPS. Unya nigawas sa inquiry nga ang atong mga truck mao'y naghakot, ang tao nga contractor mao'y nagkubra. Uy, and that was in the report. Atong truck sa syudad. Atong truck sa syudad, truck nato sa barangay, mao'y
mao'y naghakot, pag-deliver dito, gi-count, mauto ang gilabay, ang gibayran ng kontraktor. Dakong bulyason ning kalakihang maohon. That's correct. Maunang danay kaso nga padung na ombudsman, but it has been there for so long a time. Oo, kay imagine ka ang kontraktor may tigkubra wa niya trabaho ini daig maohon. Kay ang ato mga truck sa syudad may ni trabaho. Yes, gawas pa ana ang gilabay nga garbage instead 200,000. Nahitabo nga 200 tons ng 1,200 tons. 100 tons ang itubo. Unyalita siyang bayad na 2,000. Di, kansi na 2 Anong kinahanglan pa man tag kontraktor kung makaya man din sa ato mga garbage trucks sa syudad? Mauna, atong gihatag sa kontraktor, kaya di na to kaya. Oo. But then again, ang kontraktor di ay di kaya, gi-complement na to ang atong mga trucks. Pero kini mga trucks nga managan bitaw engineer ako ganin ning gikuha ang alang atensyon dili pa daw sa may norte kana maglabay bitaw dito. Kusog kay managan ni mga truck nga bisag sa basura. Kana sa syudad na nga mga truck or sa kontraktor? Contractor. Sa kontraktor. So doon mga truck ang kontraktor pero dili kompleto. Ang atong truck sa syudad o sa mga barangay mo gipanggamit pagyod. As a moment, wala ko na inaibawan. I understand, ang kanang kontraktor maunay nanguha. But there are some areas, like sa inner portion, posibilidad, ang atong mga truck na sa barangay nagkuha. Okay? So, itong mga main contractors, maunang mga main stations, kaya asa kikuha. So, masabot na to nga doon ay dakong kwarta ining basura? Yes. Personally na, of course. Oo. Nganong di man nato ipatuman ng balaod. Oo. Less man unta ang cost. Oo. So, dunay kakulian ni napita, no? Labot na sa kontraktor ini mong basura. Yeah. Kisa may mopili ini kontraktor? Wala. Sa bidding ni. Sa bidding na. Yeah, ang bidding, Beds and Awards Committee, ang mayor rasad mo ay mutudlo. So, dunay kakulian na napita. Astilan. Unsa man to pag-solve ng traffic, kining garbage, panalitan matagaan kag kahigayunan. Aron nga dili ta dak-ang yung gasto ng kalakiha. Bumurupil, sa akong facility, nagkuha ko, instead mo labay o garbage padulong sa gawas, nagkuha og garbage dito sa carbon. Kuha kong 3 tons a day, akong gipa-compost. Ang akong compost, mahalin og 50 pesos per kilo. Mahal pas bugas. No, Attorney Rufil. So, nganong dili man na nato himo ng composting? Aside from makalabay ta, makagasto ta, makakwarta pa ta. So, we are actually treating waste as a resource. Muna itong punto. And I have proven that. Nahimo na nako. Nganong di man nato himoon? Wala na, kanis siya nga mga butanga, wala ni mo masuggest nila nga mo ito himoon? Nasuggest na nako. In fact, I was requesting the Solid Waste Management Board nga kinahanglan mag-produce mo usa ka kana bitawng document nga maghimo mog terms of reference nga ang kaning atong garbage nga biodegradable lahion nato pagkuha para lahi ang kontraktor para at the same manaog ang cost kay naaman siya mo gawas nga compost, di ba? So kung ang bayranan nato supposed to be 3,000 bisag 1,005 posibilidad mo sugot ang kontraktor ana because from the compost itself makakwarta naman siya. Pero din sa atong landfill igo naman tang mulabay wa man nato nang gi-manage ang nakakwarta ana ang kontraktor not the contractor, the landfill itself. Okay, arita sa baha kanito mi Sabado ni baha na masad. Yes. Unsa may itong pamaagi ni nga masulbad ni? Okay. Murag wa man mada ni giras baha na unsa ba ni? Duha ni ka tanaw nako is short term and long term. Ang short term gyud ani Attorney Rufil, basically ang atong sawa pa ang rainy season kinahanglan ato na ning i-desalt. Desalt is kwaon nato natong mga hugaw kanaas atong kasapaan. Garbage, mga yuta, mga bato. And parallel ni sa pagdeclogging sa mga canals. Okay. Kay kaning atong mga kanal tungod lagi ang di maayong pagka-manage sa atong waste, ang mga waste like plastic musud na sa kanal. Okay. So ang musud sa kanal ang plastic mugawas nga inigsud sa tubig maklag up. So again, desilting nya parallel sa pagkuha sa mga garbage nga naa sa mga canals. The other thing is parallel gyapon ni dungan. Kinahanglan imong i-implement ang atong balaod sa solid waste management. Kinahanglan ato nang i-segregate unya
once nga ma-segregate, kwaon na ni natong malata ato na ning himuong fertilizer o niya ang katong mga recyclables or plastic himo na nato in sa something into use. So para dili magkatag din sa area. Now the other thing is naanatay drainage master plan. Nagihimo master drainage plan. Kinahanglan i-update to nato, i-upgrade nato to. Na pag-upgrade nato, kinahanglan i-implement dayon. Now, akong i-share nimo 4 years ago na ay gi-award ang atong city government which we do not know. Nag-award sila og usa ka kontrata sa usa ka contractor sa Manila, taga Manila, okay? 1.2 billion ang drainage sa usa ka lugar. Okay. Which we do not know. 4 years na until karon wa pa ta kitang drawing. So we're wasting money. Again, mismanagement. So, katuon tatong 200 million, magamit na to sa ubang pamaagi, aron magamit sa to sa sakto. Okay, lakbit man to ang katong 1.2 billion. The other one is, kanang rain, duha man na kabalawd akong kitan-aw nga atong mapatuman yun para sa flooding. Number 1, ang katong waste management. Tarungon na nato collect ang garbage para ang mga garbage dili musud sa kanal. Second one is maunang hinganlan og rainwater catchment ordinance na komplemento na sa national government nga balaod. Okay. So, makita nimo maglakaw ka or magsakay kasi mong sakyanan iniguan. Kadaghanan sa mga gutter nga gikan sa mga building nga dagko tuwas daan. Makita man gyud nimo. Now we need to put this rainwater into a container para magamit. So timan tanawa. During sa rainy season, gihimo nato ang tubig nga disadvantage kay mag-flooding. Kano di man nato gamiton ang tubig as a resource. So mao nang punto diya, right? The other one is naaman tay mga hinganlan, mga gabyon or dams within sa mga barangay ba, kung may mga kasapaan. Ato sa itong i-desilt, tangon to nato ang iyang mga debris, iyang sand, ang iyang gravel, para mutuhop dito ang atong tubig. Thus, recharging the water table. At the same time, magamit pa sa mga mag-uuma. Okay? The other thing is, naatay kamantay ka sa mountains, sa bukid, na ana siya'y, wala naman yun siya mga kahoy kadaghanan. O, di ba? So, the moment wala kahoy, nig-uwan, manaog ginang tubig. But the tubig, or the water, muagi na siya anang hinganlan na to gagmay nga kasapa-sapa. Kaya ang kanang terrain manggod sa bukid, dili man na, kanang marag linear, kanang na siya certain curve, na adto dito mo, ang iyang tubig. Now, mo itong maghimutag mga small catchments, para ang tubig, mo adto sa catchment. Kanya ang catchment, wala lang siya, kanang, dili siya simento para munaog ang tubig padung sa atong aquifer, sa atong water table. At the same time, magamit sa atong mga mag-uuma. And lastly, which is very important, is kailangan ta og massive tree planting and nurturing. Because pila naman ka millions or billions of kwarta na gasto sa city government or probably city government and DNR pag tanom og kahoy, planting, pero wa man nurture. So usik nalabay, di ba? So, that's it. Mo na akong kita. Okay, kining mga structure sa mga negosyante nga matud pa nakaatang diri sa atong mga sapa, mga suba, nga usa po ni sa nakakusog baha. Unsay tan-aw nimo ani? Ma-implement ba nato ni? Doon na ba kay political will nga atong panangtango ni aron nga ang flow sa tubig mo diretso sa dagat? Yes, what is necessary ato nang i-implement kung mao gyud na. Mo na atong i-push. Kay matud pa doon na may mga negosyante ning atong syudad nga ang ilang mga buildings didto man na butang na hinuon sa sapa. So muna ang tubig di na makaagi. Hindi makaagi pero hanggang gamay. Gamay, Ni gamay ang iyang agyanan sa tubig. So we will push for that. Dili ba ka mabalaka ani kung kini mo mga negosyante mo bangga nimo, engineer Archibald? Well, that's one thing mabalaka ta, but I think the most important thing there is unsay angay buhaton na to. Okay na. Patuman gyud kay lison magkay patuman. Yes. Okay, kini baha grabe gyud kayo. Problema ginandako na sa ato. Yes, daghan kay nang baha og madalit nga disadvantage nato. Mas standby ta ang atong mga kahamtangan sa mga tao madaot sakit. Wala na ito na ma-quantify.
Now, aritas criminality, kay kining mga tao, labi na ang mga manarbaho gabi, ang kananaang sa call center agents, ang uban mga estudyante, napay mga kuan na. Karon panahon na murag kabantay mga tao nga unsa naman niya, murag namalik yung mga adik-adik daghan kayo. Yeah. Unya paghuman murag mag di ta safe nga mag-suri-suri sa syudad. Kung tagaan ka kay gayunan, unsa man nato ni nga mahimong safe ang atong Cebu City. Okay. Permero, ako ni kang isulti na naay concept nga gitan-aw na mo sa party which is actually gikan ni Tommy Ismenya. Mo ning hingan lag mayor of the night. Mayor of the night in the sense nga kung makita nimo ang mga city hall or city hall offices or mga offices sa atong gobyerno dinhi sa Cebu City all over sa Pilipinas, musugod na alas 8 alam human alas 5. The offices nato sa Cebu ng Mayor of the Night because we still have a 24-hour service sa atong city government o sa national government. So, muna itong gitanaw. So, in that case, mapatuman nato ang klaro nga mga disiplina sa mga tao. Like, makamantay ka karon mga bata 18 years old and below, taaghan kayo magsiglakaw sa daan, maunay mangitagubot, maglabay or whatever, mag-inom. There's SRP na pa manlabay. Saan naman yung kalakihan? We will implement that. We will enforce that strictly. So, katong mga bata nga 18 years old and below, walay maglakalakaw sa daan. Now, regarding sa call center agents, gihimo ni nga concept man good ni Tami because sa call center agents, imagine, Attorney Rafael, na within Cebu City, more or less, we have 200,000 call center and BPO IT agents. Imagine ni mo ang kwarta nga makuha sa Cebu or sa neighboring LGU unsa kadako. But during the time ni Tami, ato ni silang giampingan, ato ni silang gitan-aw nga part gyud sa Cebu City nga familia. Tungod sa ilang time nga lisod, kanang time nila mamauli nga gabi kaayo kadlawon, i-provide na sa syudad sa Sugbo og free buses padulong sa destination like terminals asa sila mosakay. Karon wala na. Wala na nagiampingan. Wala na nila gihimo. Ano nahunong man na? Probably because at si BOPK initiated project. Matakibaw. And we don't really know the reason unsay ilang gitan-aw nga rason. Now, ang usa sa gitan-aw sa BOPK mao kaning preventive nga kanang imong i-prevent ang crime sa wa pa na nahimo. So mauna ang gitan-aw. Usas pinakadaghan nga result sa murag among nabasa. Daghan kayo ang krimen because ang daghan kayo mga tao nga walay trabaho. I mean, ug na kay anak, kinahanglan nimo i-feed. No, ang tendency ana mangita kag paagi nga makakuha kag kwarta, it might be mangtulis ka, unya na unsa ka din na kay gamay nga negosyo o gamay nga trabaho unya wa dili sakto, then mangita jud kag paagi nga mapuran. So and that would be you're committing a crime, so mangawat ka o mangnulis ka. So ang gitanaw sa city government is both education para sa mga kabataan and education and training para sa mga tao nga walay trabaho. So generating jobs para nato, para sa grupo is one way of eliminating crimes. Because ang usa sa hinungdan nga ang naikraghang krimen because daghan ang mga walay mga trabaho. Considering that, ang kaning atong mga tao within the barangay, kinahanglan na atay certain records ani kinsaning mga tawhana. Because if we don't know kinsaning mga tawhana, how do we help them na matabangan nato sila? But there's so many people who are not working and nasa sila abilidad. It might be electrician siya, it might be plumber siya, it might be kamao siya mamutulog buhok. So if we have that record, the city government now will act. Tangahan silang aksyon. Ato silang i-training sa TESDA or sa DMDP. But the problem in this training, free training, ang kadaghanan ang mga material, dili siya free. Gani makaplite ang trainee, how much more anang mapalit ka o ka ng mga materialis. So we will support them all the way. Ato silang qualify nato silang unsa sila, and then ato silang ibutang kung asa nato nga training ibutang with free. Now, the moment mahuman sila, ang city government will help them find a job
kung asa sila ibutang. Kadaghanan man good nga atong mga ngalan atong mga graduates, posibilidad nga ato lang na silang ibutang, pagkahuman ay nag-graduate nila, wala sila kabutangan, wala sila katrabahoan. Now, if the government will be there to help them find where asa sila mabutang, I think that's the best option. So, prevention ang atong gitanaw, kriminalidad. Okay. Sige, Engineer Nestor Archibald, ang imong mensahe na lang sa mga igsuon nga naminaw na to karon, especially nga, na yun, ikapila naman lang, pila kaadlaw naman lang, eleksyon sa imong mensahe sa atong mga butante din sa Cebu City. Okay, so si Nestor Archibald nga gituboy sa grupo sa familia sa BUPK. Usa siya ka electrical engineer, gikan siya sa pobre nga familia, and then nahimo siyang usa ka professional, nahimo siyang konsehal sa barangay, nahimo siyang konsehal sa siyudad sa Sugbo. Si Nestor Archibald, gigamit niya ang iyang sweldo para paghatag sa mga bata aron sila makaeskwela. So wala siya, kung imong tan-awon, wala na ako gamita akong sweldo para sa akong kaugalingon. Gamit na ako para contribution padung sa mga edukasyon sa mga bata nga mga pobre. The second one, si Nestor Archibald usa ka tag-iya sa usa ka kompanya nga pribado nga nagtabang sa atong komunidad. Ang iyang sweldo gibutang niya sa usa ka foundation, Nestor Archibald Rescue and Fire Foundation, para pagtabang sa mga tao nga masave ang kinabuhi ug ang ilang property. So, si Nestor Archibald, gitanaw niya ang environment. Gitanaw niya ang environment because ang environment usa sa or mao'y sources sa kinabuhi. Taking care of the environment is taking care of the people. So basically, kung imong tan-awon si Nestor Archibald, gitanaw ang contribution padulong sa society, padulong sa syudad sa Sugbo. Ang akong punto is, ang among serbisyo with Tommy Osmeña, with councilors, and including of course the congressmen na naa sa grupo, now we will be serving Cebu City to make Cebu City number 1 again by giving service sa masa, dili para sa among bulsa. Okay, salamat kayo, Engineer Nestor Archibald. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Watay oras mahigala, hantod na lang pod sa umapuhon sa papadayon sa tuntuluanon. Sa nga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Atong akos kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygon ang Diyos, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.